Gipatangtang ni Cebu City Mayor Alvin Garcia sulod sa 48 hours ang mga reflectorized road barriers nga bag-ulang gibutang tunga-tunga sa kadalanan sa Fuente Osmeña subay sa ruta sa Cebu Bus Rapid Transit Project dinhi sa Dakbayan sa Subo. So I have already directed the Cebu Bus Rapid Transit contractor to remove all of these barriers in the next 48 hours. Matud pa nila ilalang murabag ilalang gipakita ba og unsay itsura, no? So mo na lang kuan. They just wanted to have a murag proof of concept ba. Ang maong kamanduan resulta sa mga nahitabong vehicular accident sa naasoyng kadalanan sa adlawng Lunes, Pebrero 10. Gani sa CCTV sa Barangay Santa Cruz, nakita nga sulod sa 2 ka oras lamang o gikan sa alas 6:30 sa gabi ngadto sa alas 8:40, di mo menos sa 5 ka mga motorsiklo ang nadisgrasya tungod sa road barrier. May pahigayon sabog ocular inspection ang mayor kauban si Engineer Norvin Imbong, ang project manager sa CBRT. Masayran nga doon na gibutang nga mga metal barricade o yellow caution tape sa Osmeña Boulevard aron mas makita kini sa mga motorista. Lisod manggod ang ako kong tanaw ani god no kanang ang tao ba naanad sila bitaw sa kanindot sa daan kusog kay kamo padagan pila ka buwan nga nindot kay kanakan anya suddenly naay mo kan mo nang nagay mga discussion. Dugang paniimbong nga sugdan na nila karong adlaw ang pagtangtang sa mga barrier. Si Eric Adaro, security guard sa usa ka establishmento sa maong dapit, lakip sa mga nakasaksi sa mga aksidente. Diretso ra siya, almana ba nga? Way siguro sila kakita sa barrier or gamay ra kayo. So nindot ang tao, padakan ba na siya or kanang naay marker gyud ba nga maklaro bitaw sa mga katawhan. Saysay sa mga motorcycle riders nga atong nakahinabi nga delikado sa ilang kaluwasan ang mga gipangbutang nga barriers. Dili pa gyud sa sip sa pagkakaroon. Ambot lang kung sa lang ilang wana ni kanang purpose ba ni? Murag daghan jud madisgrasya nga ni ba? Okay ram sad guro ma'am kay laham sad ng kuas gobyerno god pero para nako traffic siya magsugdan na siya ba nagay ma-tendency gid makadisgrasya gid siya. Nangayo sab og pasensya si Garcia sa mga motorista. Nangayo lang tagamayng pasensya, no? You all know that this is a national government project. Of course, we are the beneficiaries and we are also trying to help and assist them in any way we can as a local government unit. Kikibaw matang kita beneficiaries ani. When they will already start to utilize package 1, that's when they will already install it. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.